ay kagubot. Dining iyang butang, dili daw sa kalibutan na atay tribulation. Pero sa Ginoo, doon na tayo peace. Karon kinanglan mabato na nato ng tinuod ng kalinaw. Usaw na itong pagbato ng tinuod kalinaw. Wabita na hinungdan ng ingon sa Jesus Christ sa John 14, 1 and 27. Let not your heart be troubled. Ye believe in God, believe also in me. Matod pa niya. Sa verse 27, peace I leave with you, my peace I give unto you, not as the world give it. Give I unto you, let not your heart be troubled, neither let it be afraid. Kung mutuo ka sa Ginoo, huwag bitaw ng ayaw mo ka trouble. Believe lang. Kung mo-believe ka sa Ginoo, let it be not afraid. Let it be afraid. Let it be afraid ka nang ayaw mo pag kahadlo ka ng wabot ng Great Tribulation. Ang importante, mutuo ta sa mga sugo sa Ginoo, kay kining sugo sa Ginoo naghatag man ni nato guide kung asa ta. Kung dili ta makapaminaw kung asa ta moadto, asa ta butangan o dapat nga mabutang kung saan na natong buhaton, kung dili ito sa pastor asa man mo bitan akong gingon pabili mo matag Domingo kay ang Ginoo magpadayag ra nato, kay dili mo tugot ang Ginoo nga dili siya magpadayag sa itong buhaton. Wabot lagi ang panahon, mauingon ko ninyo mangundang rata pagpangalagad sa Ginoo sa diha nga kita makumpleto na. Kanang gitawag nga giingon ma twinkling of an eye ta. Ang 1 John chapter 4 verse 4, ye are of God, little children, and I have overcome them, because greater is He that is in you than he is in the world. Kung ikaw iya sa Ginoo, mas dako pa ang naani mo kaysa diri sa kalibutan. Bisag unsa pa man kada ko gitawag og Great Tribulation, pero kanang Ginoo nga naani mo dako na siya. Ayaw gina ipakagamay nga diin kita nahimong Kristohanon nga kanang Ginoo nga ato ang gialagaran. Isipag yun nga tinuod na og buhi. Buhi gyud ang Ginoo mo bitaw na matag pulong nga diin. Nga mugula sa tumbaba nasayod na siya. Mo bitaw hinungdan niya siya nga diin bantayan nato na kay gina-record ra ba na ang ato ang mga pulong. Kanang mga sinultihan nato, kanang ato ang gipangandat, kanang wingong ka nga mabot ra ang panahon kanang mukuan ko kanang negative puro imong gisulti gina-record na sa Ginoo usa iyang gingon dito sa Ecclesiastes chapter 12 verse 14 mga secret things nga diin imong gipangbuhat secret or dili secret gi-record na sa Ginoo mo na gingon dito sa Ecclesiastes mo na magbantay ta musulti mo na isulti ginato sa Ginoo kanunay nga diin mangalagad gyud ko sa Ginoo bahala kun say mahitabo mangalagad gyud ko sa Ginoo. Kaya kung imo nang i-mention kanunay ang Ginoo makadumugan na ang Ginoo mo prove ana bilang ikaw nagtuo wa bitaw nang mingon ko sa ilaha bahala kun say may tabo ni kalibutan basta Ginoo kauban talang ka bahala wa ko'y kwarta Ginoo basta kauban talang ka bahala kun sa panay may tabo nila Ginoo sa akong mga igsoon dili na sila magalagad basta ako magalagad nimo basta kauban talang ka mo na nga ang Ginoo makikuban kanunay ninyo kay nga naman tinuod gyud ang Ginoo siya may nagputang sa imong nahuna. Muna nga hunahuna kanunay ang Ginoo nga kauban nimo. Mao bitaw na ang Thessalonians chapter 3 hangtod sa 5 nga din aduna gyud moabot nga tribulation muna siya mobalik there will be a falling away first. Mga tagak gyud usa ang tao nga aron makita gyud kung kinsa ang tunay nga Kristohanon. Bisag kag asa ka moadto daghan na kayo nangalagad sa Ginoo. Daghan na kayo mo na nga kita magpadayon na ta. Ang importante nga din kita ang Ginoo na guide na to pinaagi ning pulong nga. Mo bitaw na ako challenge ninyo. Ayaw mo biya sa adlaw sa Ginoo kay mao gini akong live. Kung dili ta mangita og mga guidance sa Ginoo kung unsa atong buhaton aron magpabilin ta. Mo na usa lang kabutang na tuhoy ang pulong sa Ginoo. Ayan ninyo pagkagamay. Do not diminish a word because ang word daw kuno stand forever. Mahitabo gyud ni ang tanan wala gyud makawang diri mo bitaw na ang tanan akong gisulti ninyo kung unsa man ako gingon ninyo labi na kanang niingon ko ninyo nga ang Ginoo ra ba kinahanglan pangitao nato sa iyo karong Domingo pangitaan ninyo sa iyo ang Ginoo kanang pulong nga din gusto sa Ginoo nga ang tao magsayo pagsayo pod kay mo na gingon niya dito sa Roma kinsa katoy makauna sa pagpangita sa Ginoo mo ra to iyang balusan.
Moro to yang salatod pagkasulti kung atong sabton mao ra yang balusan mao ra to yang dawaton. Ko bitaw na ako mingon ninyo, total sa tinuod lang no, maghangyo lang gyud ko ninyo. Kining Domingo isa ra ni kaadlaw hapdi pag yun. Iyatay na nato sa Ginoo ang tanan, di ba? Sige first kay because ang pulong sa Ginoo wala gyud mapakyas ana. Pagingon niya kinsa katong makauna mao ra to yung balusan. Kung maiwit ka, mo na kung hangyo ninyo naa na ta sa last days, mo na nga ito panikamutan nga di ng Ginoo kayo nga magtudlo pa nato sa iyang kabubuton. Manindot ang tanan. Samtang ta magtapos atong halaran ng Ginoo sa awit. Amen.